Kung kamo na ni anak pohon or kung na kay anak karon nga gamay pa o hantod sa bisag mulakaw na, give time to your children hantod na makuyog pa sila ninyo. Ayaw sila biya at the very young age kay mabot ra ang panahon nga sila na mobiya ninyo. Pag sa panahon na mobiya na sila ninyo, di na mo ka demand of time, wa magikakadtong sila may demand sa time. So naay ko yung mga nakitaan karon nga mga bata na dili kay sila suod silang ginikanan kay sa panahon na kadtong sila may nangayon sa time, wala man sila tagaig time. Munya ako ang mga anak karon dagko na high school na naka-sense na ko nga murag nag-anam na o ka independent sila, dili na sila kayo makuyog kung mulakaw mi. So samtang naapa sila ninyo, samtang mukuyog pa sila ninyo, samtang naapa sila kuan kanang ganahan pa silang bisag asa ka mo adto mukuyog sila, grab the opportunity. Ay usiki na, sultihan daw mo, mingawon mo sa panahon nga mulakaw na sila, mamingaw iyong balay kay mabot yun ang panahon madagko na sila o maghimo na sila ilang kagalingong kinabuhi, pwede bagong pamilya. Kunya di man maayo imong pugnan ng imong anak na mo venture o kinabuhi. So sa mga bata diha karon, akong kamo nay maka himo o pamilya pohon, ihatagan time nimo ngadto sa imong anak samtang naa pa siya o mangayo pa siya sa time.